Unsa man ang kapalaran sa mga casual employees ug job order sa Cebu City Hall sa paglingkod na unya sa bag-ong administrasyon? Sayra nato ang katin-awan gikan mismo ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archival sa report ni Alan Domingo. Kung si Mayor-elect Nestor Archival ang pagbuton lugwayan niya og tulog ka buwan ang mga kaswal ug JO personnel sa Cebu City Hall kung galing adunay mahitabo nga pagpanangtang sa mga trabahante. Kini aron mahatagan og kahigayunan nga makapangandam ang mga kawani sa pagpangita og laing kapanginabuhian. Just for the record, katong i-reduce na for another 3 months up to September. That is the ultimate goal, ha. Maog yun ay akong gustong mahitabo para tagaag chance sila makapangitag paagi. Kung mawa gani sila, napay time. Pero kung pwede sila i-retain na to. Gitataw ni Cebu City Mayor-elect Nestor Archival nga gustohon man niya nga malugwayan og tulo ka buwan ang mga empleyado apan mag-agad hapon kini kun dunay igong pundo ang dakbayan nga ikasweldo kanila. Buot masiguro ni Archival kung adunay kwarta ang dakbayan nga magamit sa pagpangsweldo sanglit, dili matod pa makiangayon nga patrabahoon ang mga tao apan wa day pundo ang kagamhanan nga ihatag bugti sa ilang serbisyo. Posible nga adunay kutob na lang sa Hunyo ang serbisyo diin maapil niini ang mga job order. Sa pagkaron padayong nagpakisayod ang Mayor-elect sa estado sa panudlanan sa dakbayan. Sa ako lang, akong natanaw karon ang dako maapektahan gyud ani ang GOs. Okay, ang naay mga GOs manggod nga wa ma-define ang ilang mga trabaho. So, mo na So, it's safe to say, Mayor, na by June na mga hunong ginagawa. Posibilidad na. Sa yun ini, gipadayag ni outgoing Mayor Raymond Alvin Garcia nga adunay dakong pundo nga ibilin ang iyang administrasyon ngadto sa mohulip kaniya. Wa hinuon pa siya mobutyag kon pila apan gihulagway niya nga mas dako itandi sa nahabilin nga pundo sa Kapitolyo. Malaumon si Garcia nga tumanon ni Archival ang giingon ining lugway sa serbisyo sulod sa 3 ka buwan sa mga kawani sa City Hall. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.